Palakpakan na atong buhing Dios tungod sa iyang kamaayo sa atong kinabuhi karon nga kagabion mga igsoon. Hallelujah. Ibayaw, ipakpak ang imong kamot, Ilukso, isayaw ang imong tiil, pagkanta, pagsinggit, pagmaya o pagdahi. Ibayaw, ipakpak ang imong kamot, ilukso, isayaw ang imong tiil, pagkanta, pagsinggit, pagmaya o pagdahi. Kay Jesus, hadul na mo balik, hari sa kaharian. Labaw siya sa tanan. Yes, Lord, ikaw yun ang labay sa tanan, Lord God. Amo kang pagabayawon, Lord God. Ang imong Yes, mga Lord. kamot, ug ilohon ang imong mga tuhon. Simbahan, Ginoong maluluwas ta, kay haduol na ang pagbalik niya. Ibayaw, ipakpak atong mga kamot. ibayaw, ipakpak ang imong Yes, kamot, Lord. Ilukso. isayaw ang imong tiil, Pagkanta, pagsinggit, pagmaya o pagdahi. Ibayaw, ipakpak ang imong kamot, ilukso, isayaw ang imong tiil, pagkanta, pagsinggit, pagmaya o pagdahi. Kay Jesus, hadul na mo balik, hari sa kaharian. Labaw siya sa tanan. Labaw siya Yes, sa Lord. tanan. Ibayaw ang imong mga kamot, ug ilohon ang imong mga tuhon. Simbahan, Ginoong maluluwas ta, kay haduol na ang pagbalik niya. Ibayaw ang imong mga kamot, ug iluhod ang imong mga tuhon. Simbahan, Ginoong maluluwas ta, kay haduol na ang pagbalik. Yes, Lord. Ibayaw ang imong mga kamot, ug iluhod ang imong mga tuhod. Simbahan, Ginoong maluluwas ta, kay haduol na ang pagbalik niya. Yes, mga igsoon, hallelujah. Daghan king salamat, Lord. Padayon ta mga igsoon sa pag-awit dira sa tumbihing Dios. Kau gyud, Lord, among pagadaygon, Lord God, sa mong tibuok nga kinabuhi, Lord God. Wala gyud rason, Lord God Jesus, nga dili ka namo simbahon, Lord. Hallelujah. O Diyos amahal, tagiyasat. Yes, Lord. Ikaw ang nagmugna. Hallelujah. Yes, Lord. Sa kadagatan
ug kalangitan. O Diyos Amahan, tag-iya sa tanan, Ikaw ang nagmugna ning kalibutan sa kadagatan ug Yes, Lord, wala gyud rason. Kanamo simbahon, walay rason nga dili ka pagabayawon, walay rason nga dili ka namo halaran, pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Diyos ni Abraham, Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, Diyos ni Isaac, Diyos ka namo. Yes, imong katawhan nga niluwas, walay rason nga dili ka namo Simba. Yes, Lord, wala gyud rason, Lord God, nga dili ka namo simbahon, Lord God. Walay rason nga dili ka namo pagabayawon. Hallelujah. Walay rason Nga dili ka namo halaran, pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Walay rason nga dili ka namo simbahon, walay rason nga dili ka pagabayawon, walay rason nga dili Yes, Lord. ka Hallelujah. namo halaran, pasidunggan, pasalamatan, pasidunggan, pasalamatan, pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Yes, Lord, hallelujah. Palakpakan na to tong buhing Diyos, maigsoon. Kay maayo kay siya sa atong kinabuhi. Siya ra gyud ang atong pasalamatan sa tanan. Yes, Lord, hallelujah. Padayon ta maigsoon sa pagdahig diha kaniya. Yes, Lord, daghan kay salamat, Lord. Sa imong pagkamatinud-anon, Lord God Jesus. Hallelujah. Sukat pa sa sinugdanan, ikaw gayud matinudanon. Sa panahon nga kami mo sangpit sa ngalan mo, dunggon mo mga paghangyo ko, sumalasa. Hallelujah. Sukat pa sa sinugdanan, sukat pa sa sinugdanan, ikaw gayud matinudanon.
Sa panahon nga kami mo sangpit sa ngalan mo. Dunggon mo, Dunggang mga among pag-ampo. paghangyo ko. Yes, Lord, among paghangyo dira ka. Sumala sa Mga saad mo, matinod-anon ka sa mga pulong mo. Mga saad mo kanako, gikuptan ko, wala ka mausap. sukat pa Kaniadto ang paglaom ko, ikaw lamang, Jesus. Yes, Lord, ikaw ragyod lang ang paglaom, Lord God, sa mong kinabuhi, Lord God, Jesus. Hallelujah. Sukat pa sa sinugdanan, ikaw gagyud matinod-anon. Yes, Lord, sa panahon, Lord God, nga kami mo sangpit tira kanimo, Lord God. panahon nga kami musangpit sa Naagyo ka pirmi, Lord ngalan God. mo. Dunggon mong mga paghangyo ko, sumala sa mga saad mo, matinod-anon ka sa mga pulong mo. Mga saad mo kanako, gikuptan ko, wala ka mausap. Sukat pa kaniadto ang paglaom ko, ikaw lamang, Jesus. Yes, Lord, hallelujah. Limpyuhi ang mga kasing-kasing, Lord God, Jesus. Pulihi, Lord God, o kalipay, Lord God, ang mga kasing-kasing, Lord God. Wala ang mga kaguol sa muang mga kasing-kasing, Lord God, Jesus, hallelujah. Dalaygon ka, O Diyos. Hallelujah, Lord God. Matinod-anon ka sa mga pulong mo, mga saan mo kanako, gikuptan ko, wala ka mausap. Sukat pa kaniadto ang paglaom ko, ang paglaom ko, ang paglaom ko. Ikaw lamang, Jesus. Yes, Lord God, hallelujah. Lord, daghan kang salamat, Lord God. Makaroon nga kahabion, Lord God. Nga malipayon mi, Lord, nga modayig dira kanimo, Lord God. O makapaminaw mi dira sa imong pulong, Lord God, Jesus. Lord, giyahi mi kanunay, Lord God. Tabuni mi sa imong hamiling nga dugo. Ikaw ang angin namong ipataas, Lord God, Jesus. Wala na ilain pa. Sa imuha ang dungog ug ang himaya. Hallelujah. Palakpakan nato tong Diyos maisoon. Before tamato sa atong tithe offering, no, ako day magabasa nga makita diri sa 1 Chronicles 29:14. Apan ako ug ang akong katawhan, wala gayoy ikahatag kanimo tungod kay gikan man kanimo ang tanang butang. Ug nag-uli lamang kami sa butang nga imo ra usab. No, grabe ang pulong sa ato nga remind nga sa atong paghatag sama sa gingon nga nagapakita kini nga kita nga ang Ginoo mao atong panalangin, no, nga dili kita naghatag tungod kay ato kini kundi gihatag ta tungod kay ang Ginoong naghatag sa atong mga panalangin. Dili ta nga ako aning panalangin ako mo nang marag dako sugar bubakan hatag ka kay imuha na, pero Ginoo ang Ginoo jud nagapanalangin diha sa ato mo nang ato pudang ibalik diha kaniya. Muna karong maigsuon maghatag kita i-check na to atong kasing-kasing kung atong kasing-kasing kay malipayon ba
o magpasalamaton ba or mapausanon ba. Munang maghatag kita nga malipayon o pasalamaton o ibalik ng dungog diha kaniya. Amen. Maigsoon, atong andamon natong mga halad. Muhatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Muhatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Daigon ta ang Dios, musaligtan niya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Amen. Mag-aampo ta, Ginoong Dios, nagapasalamat na usab kami nga kanimo niining sa lapi nga gibalik sa imong katawhan diha kanimo agi ug pasidungog ug pagpasalamat nga kanimo sa imuha gayud nga dako nga pabor sa matag usa nga imong gihatag Ginoo binagyod sa mga panalangin financial Ginoo. Lord, ikaw mag-bless ini nga kwarta kini magamit para sa imong kahimayaan, para sa pagpauswag, pagpalambo sa mga buluhaton nini nga iglesia Ginoo. Ug ako padayon nga nagahangyo nga kanimo na ikaw Ginoo magapakita ug magapadayag sa imong mga pabor niining imong mga katawhan pinagis pagpanalangin sa tanan nilang source o tinubdan sa ilang panalapi o panginabuhi Ginoo. Ako ang ginasalig ug ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus name I pray. Amen. Maayong gabi sa tanan. Salamat gid sa Ginoo ning takna karon sa kagabihion na makadungog kita sa pulong sa Ginoo ug makaistorya nato siya dinhiya sa atoang mga kinabuhi. Now, before ta mamati sa pulong sa Ginoo, adto una ta sa atong mga alampuanan tungod kay aduna kitay mga alampuanan na dapat gyud natong idangop diha sa Ginoo kay wala gyud lain makatabang kanato gawas ra gyud sa Ginoo. Atong iampo ang atoang panimbahon karong Domingo ang kadasig sa matag usa nga ma-empower, mapuno sa balaang espiritu o ingon man katong atong mga kaigsuonan nga naa sa kaluyahon nga sila atoang makauban karong Domingo alang sa atoang hiniusa nga pagsimba sa atoang Ginoo. Atong i-pray kana nga buluhaton, lakip na ang worship team na ma-empower sila, mapuno sila sa balaang espiritu o ang atoang mga kalihukan, labi na ang atoang meeting pod, no? Meeting nato karong Domingo, ang karong Sunday di ay ang atoang simba kay alas 9. Wala tay hadil anang mga panahuna tungod kay para makahisgot ta, no? Kay para taas-taas atong oras sa hisgutanan kay basin og natay mga tag-as pa na mga hisgutanan, no? At least natay oras. So Sunday, ang atong worship team, remind ko na alas 9 atong simba, onya ang matag usapod, remind pod ko nga alas 9 atong simba kay di mo buta makasugod kung ang worship team lang ang naapod. So kinahanglan magkahiusa ta na makasugod og sayo-sayo, no? Alas 9. Kung di magita matunong og alas 9, at least di po ta maabtag alas 10, no? Kay murag wala ra ta naghadil. Ay murag naghadil gyapon ta kung maabtan tag alas 10, no? So, mana ato ang kalihukan karong Domingo. Unya the same time ato po na siya bayang kuan pod kini nga communion, no? Wala tay kalihukan sa gawas, labi na sa tuang mga children ministry, no? Kay first Sunday man. Pero padayon ta magpray gyapon sa atuang kalihukan, labi na ang atuang feeding ministry. So atong i-pray sa Ginoo ang atuang feeding ministry karong second Sunday diya sa may Mahayahay, no? Atong i-pray ang mga kabataan diyan dapita na sila makasabot gyud sa pulong sa Ginoo o kanang pulong sa Ginoo nga ilahang natun-an, no, sa matag adunay buluhaton dihan dapita. Mutubo diha silang kasing-kasing aron nga magdako sila nga makaila sa Ginoo. O atong i-pray sa Ginoo ang mao nga dapit nga adunay pagabuhaton ang Ginoo nga buluhaton diha nga labaw pa sa children ministry, no? Kaya nga atong tinguha man gyud nga dili lang children ministry kundi makapahimutang kita og buluhaton diha regular na buluhaton labi na panimbahon, no? Makasugod diha dapit tapot. So atong i-pray ka na sa Ginoo nga ang mga ginikanan diha tandugon pud sa Ginoo nga mosuporta, no? Og tandugon sa Ginoo labaw sa tanan nga sila pud mahimong andam nga mamati sa pulong sa Ginoo kay kung di sila ka sabot sa pulong sa Ginoo maglisod pud na sila og suporta sa buluhaton kay wala man sila Ginoo sa ilang kinabuhi. So
bisan og medyo dili pa kayo klaro dira kung maka-extend ta og regular gyud na buluhaton da or eventually church, pero ngadto uban sa tabang sa Ginoo basin ihatag sa Ginoo sa tuwa. So atong i-pray na og i-pray pod nato ang atoang buluhaton dito sa Kuwari, no? Third Sunday nata sa Kuwari kay para magpadayon ta sa atoang feeding ministry dito. So dito ato gyapong i-pray sa Ginoo na makatukod ta og buluhaton dito regular na buluhaton labi na kining makatukod tag simbahan sa lakto na pagkastorya, makatukod tag simbahan para sa community ditong dapita kay doon na naman tay mga kaigsuonan nga naa dito nagpuyo parehan nila ni Ate Lorena og bisan ang mga side aning dawan pwede naman sila dito kay duol raman. Kaysa mo diretso pa sila diri. So dora sa ilahang nahimutangan kung sakali man, no? Unya napoy mga tao dito ang sa ako nang gikaingon last natong adto dito nga niingon sila nga willing sila mo suporta, no, kung adunay panimbahon nga paghahimuon dito. So ato ang i-pray na kanang i-bless sa Ginoo ang ato ang desire uban pod sa pag bless dili lang ang pagtukod kundi dili lang ang pag-start dito kundi ang tukuranan pod, no, labi na lute, no, nga kung mahimo kanang makapatunta og lute dito sa bisan unsa nga pamaagi bot pasabot mapalit ba or rentahan ba or rent to own ba or i-donate ba, mas nindot kitong i-donate gyud unta, no, pero ato anang i-pray sa Ginoo kay may imposible sa Ginoo kung Ginoo gid na magalihok. So muna atong i-pray sa Ginoo na maka-start na dito og buluhaton, no? Og kung makasugod man ta, makabaton ta og luna, no? Nga depende sa Ginoo kung unsa kadako iyang ihatag, no? At least makasugod ta og makabaton ta og or makapatukod ta patindog og buluhaton dadapita nga labaw pa sa children ministry. Unya, ato apong i-pray sa Ginoo. Ikaupat, ang atong i-pray sa Ginoo isang ato ang church anniversary and Thanksgiving, no? Mag-meeting ta karong Sunday. Unya, kana nga meeting kay may kalabutan sa atong church anniversary and Thanksgiving. So atong i-pray sa Ginoo in advance, no, nga panalanginan sa Ginoo ang ato ang maong celebration, no, nga diin matagbo ang tanan natong mga panginahanglanon o mabuhat nato ang gusto sa Ginoo, no? O karong Sunday kay sigutan pud nato dili lang ato ang church anniversary kundi apil na ato ang Christmas party para di na ta mag-meeting, no, sa sunod ato na lang i-announce ang ato ang mga obligasyon, no, dili na maghisgot kay ato namang nahisgutan. So muna nga dili ta magsimba ay dili ta maghadel karong Sunday kay para taas-taas ang atong oras sa ato ang meeting, na. Kanara siguro, ang ato ang ampuanan, ato ang panimbahon, ministry sa Mahayahay, ministry sa may Kuwari, and ang ato ang maabot na church anniversary and Thanksgiving, apil na ang ato ang Christmas party. So, margula naman siguro. So, ato ang iduko, ang atong mga ulo, o mag-ampo ta sa Ginoo. Yes, Lord, dalaygon ka Ginoo ni takna karon sa kagabhion, nadungog nimo ang mga pag-ampo sa imong mga katawhan, Ginoo. Lord, ikaw gyud ang amo ang ginasuginlan o ginasaligan sa tanan namo mga alampuanan. Kay ikaw ra man gayud ang makatabang ani kanamo, wala na gyud lain pa gayud, Ginoo. Ikaw gyud ug ikaw ra gyud. Ako ang ginasalig o ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus name I pray. Amen. Muna ko mayong gabi sa tanan pag-usab, no? Murag karong adlaw birthday mas Ate Arlene siguro. O na mo nag-greet good ako gani di ka na prank siguro na okay nag-greet lain. Happy birthday in advance. Tong litson dia Bitaw. No? Unya karong Sunday siguro nag-chat mo kung Dungkoy na kung available siya Sabado na masangit nato diha ang tarp, no? Pero lakaw magugo Sabado di ay kay
magpalit ko og muang kulang sa tindahan, no? So, posible Sunday na lang siguro kung makaya ra nato, no? Sunday sa hapon, no? Eh wala man tayo buluhaton. No? Ang ako ang nakita nga tarp tra maglisod ta og katong imong gusto koy nga gikan dito o gikan dito. So ako ang gihimo dili ta mo lampas siguro anang bilis-bisan sa tubig diha kay mas malata man gud kay maigo man gud siya. Ang tarp ba kay naa gud ang katong agyanan sa tubig. So kung sige siya ulan niya magsige agas tubig dito malata ang atong tarp, no? Dali ra madaot. So moto nga ako amo ang gisukat ka ganina bisan og 12 feet lang ang katasoon, no? Nya 3 feet ang kalaparon, no? Katasoon ba na 12 feet ang kalaparon di ay ang katasoon kaana is 3 feet, no? So kung okay ra sa inyo Domingo lang nato kanon, palit lang tag kahoy kung nasa ta kapalit og kahoy, no? Nga 12 feet pud ang kataas kay para sakto siya sa 12 feet na tarp. No? Taas na naman ng 12 feet. So, karong Sunday na lang na siya. Sige, dili ta magalangan. Diretso ta sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo makita sa Buhat kapitulo 3 bersikulo 19 o sa Roma kapitulo 6 bersikulo 4. Asa naman? Okay. Duha ka verse na diha. Ang Buhat 3:19 nag-ingon, busa pag hinulsol kamo og balik sa Dios aron papason niya ang inyong mga sala. Roma 6:4. Busa ang pagbautismo kanato nagapaila nga sa dihang naghatag sa iyang kinabuhi si Kristo namatay usab kita og gilubong uban kaniya aron nga si Kristo gibanhaw sa makagagahom nga amahan kita magkinabuhi usab sa bag-o nga kinabuhi. Ang Dios magapanalangin siyang pulong magaampo ta Ginoong Dios, salamat gayud sa imong pulong nga nabasa. Panalangin kini nga masabtan namo og tuguti nga kini magadulot sa among kasing-kasing Ginoo nga mosantop usab sa among hunahuna Ginoo. Ihatag usab ganhi kanako ang langit na nakaalam aron makahimo ako sa saysay niining imong pulong Ginoo. Ako ang ginasalig ginatugyan kanimo tanan. In Jesus name I pray. Amen. Atong tan-awon ang pinakadako o dako nga idea niini nga bersikulo nga ato ang gibasa. True repentance leads to a transformed life. Kung sa daw tinuod na paghinulsol, ang tinuod na paghinulsol magdala kanimo og kausaban sa imong kinabuhi. Now, kumusta igsuon? Ha? Kay ang atong gibasa manggod, ang Acts nga atong gibasa nagahisgot may tungod sa gingon. Balikan ra gud nga verse. Ang ingon sa Buhat kapitulo 3 bersikulo 19, ingon niya, busa pag hinulsol kamo ug balik kamo kaniya aron mapapas ang inyong mga sala, aron ang mga panahon sa kahayahay moabot gikan sa presensya sa Ginoo. So kung imong tan-awon, ingon dito balik kamo o pag hinulsol kamo sa inyong mga sala ug balik kamo sa Dios aron papason niya. So murag adunay condition kung imong sabton na diha sa paghinulsol kinahanglan nga mobalik ka sa Ginoo. No? Actually dili na siya condition. Kundili usa kini ka pagpasabot ni Apostol Paul na sa diha nga maghinulsol ka sa imong sala, makita diha sa imuhang action, lakip na diha ang imong pagbalik sa Ginoo. Kay for example, ningon ka naghinulsol ka sa imong sala pero wala ka mag-alagad sa Ginoo. Unsa na sa nga klase nga paghinulsol? Kung wala ka mobalik sa Ginoo, wala ka nag-alagad sa Ginoo. So, ingon niya, pag hinulsol ka mo og balik sa Ginoo. So adunay dapat na kausaban sa ato ang kinabuhi. Og ang verse o ang Romans chapter 6 verse 4, unsa may gingon? Busa ang pagbautismo kanato nagpaila nga sa dihang naghatag sa iyang kinabuhi si Kristo, namatay usab kita og gilubong uban kaniya. Aron nga si Kristo gibanhaw sa makagagahong nga amahan, kita magkinabuhi usab sa bag-o nga kinabuhi. In other words, sa diha nga mituo ka kay Jesus Christ as your Lord and Savior diha sa imong kinabuhi, ikaw usab namatay uban kaniya o gilubong uban kaniya.
Sa diha nga si Kristo gibanhaw sa makakagahom nga amahan, ikaw nabanhaw usab o kanang kinabuhi nimo karon nakatagana sa pagkinabuhi alang sa ato ang Ginoo. Now, sa tong gingon ako, true repentance lead to a transformed life marked by daily obedience and prayer. Kung may marka, nga kini nagapasabot, nga adunay marka diya sa adlaw-adlaw nga pagsunod sa Ginoo o sa pag-ampo sa Ginoo. Now, repentance is ongoing, not one time. Ha? Dilibot pasabot nga katong panahon nga nidawat ka kay Jesus Christ as your Lord and Savior sa imong kinabuhi, apil na ang repentance ito dilibot pasabot nga igo na to siya. Nga naka-repent ka, nya di na ka mag-repent. Hinumduman nato nga bisan pa og anak ka na sa Ginoo, bisan pag nahimo ka ng Kristohanon o linuwas ka na sa Ginoo, still makasala gyapon ta sa Ginoo. O kay makasala man ta sa Ginoo, buot pasabot nga kinahanglan kanunay usab ang imong repentance na pagahimuon. Ha? Dili kay nakapangayo naman ko, nakahinulsol naman ko sa kung sala kaniadto. Nung panahon nga gidawat nako si Jesus sa kuang kinabuhi, dili na ko maghinulsol sa kung sala karon ay. Dili. Kundili ang repentance ongoing kini, kanunay, not one time, but every time na ikaw makasala batok sa Ginoo. God calls for daily commitment. Gitawag kita sa Ginoo sa pag-commit kaniya adlaw-adlaw, lakip na dinhiya ang atoang daily repentance. Ang atong adlaw-adlaw nga pagbasol sa atong mga sala nga nahimo kay nasayod ta, matag karon og unya posible makasala kita batok sa Ginoo. Now ang atong mensahe karon nga gabi, magahisgot kita nining ginatawag living a life of repentance and prayer. Dili ni sa living hope, kundi living a life of repentance and prayer. Pag kinabuhi sa kinabuhi nga mahinulsulon o sa pagkamainampuon. Ano sa daw? Pag kinabuhi sa kinabuhi nga mahinulsulon o mainampuon. So ingon na mga Kristohanon, gitawag kita nga magkinabuhi nga mahinulsulon o mainampuon. Kay kung Kristohanon ka o dili ka mahinulsulon, may problema diya sa imuha. Walay guilt ba? Wala bagyoy Holy Spirit nga diin tandog kanimo og sulti kanimo nga ikaw nakasala batok sa Ginoo. Kanang Holy Spirit nga nasa imuha, mao na siya ang mo remind kanimo nga ikaw nakasala batok sa Ginoo. Mao na nga tungod sa tandog sa balang espiritu, ikaw mo resulta sa pagbasol sa imong sala na nahimo. Pero kung walay pagbasol, pagmahay, wala man lang ka masubo sa sala nga imong nahimo, doon ay problema diya sa imuhang kinabuhi. Ingon nga Kristohanon. Now, transformation through repentance. Sa daw? Kung gusto ka o transformation, kausaban sa imong kinabuhi, kinahanglan nga ikaw mahinulsulon. Kay ang kausaban nga kinabuhi or nausab nga kinabuhi, sinati nimo kini diha sa pagka mahinulsulon. Kay kung walay paghinulsol, walay transformation. Ha? Timanaan gyud nato na, kung walay paghinulsol, walay kabag-uhan nga mahitabo. Kay wala man kay himuon, kay wala man ka magbasol. Basta na kay gihimo og wala ka nagbasol, nagpasabot ka na nga okay ra ka ana nga klase nga kinabuhi. Kay wala may pagbasol. So but pasabot wala kay dapat usabon. Pero kung aduna kay pagbasol, dapat adunay usabon. For example, kawatan ka og ang imuhang kinabuhi, ang imong pagkatao kay kawatan gyud ka, karon kay nakaila ka kang Ginoong Hesukristo ug nagbasol ka sa imong pagkakawatan ug tungod sa pagbasol nimo, aduna ka nakaroy tinguha nga dili mangawat. O kay dili ka naman mangawat, makita na diha sa imong kinabuhi nga transform na ang imong kinabuhi, nausab na bag-o na imong kinabuhi. O kay nausab og nabag-o naman ang imong kinabuhi, ang mga tao niini matikod usab sa imong palibot. Namingon, uy, si Tarpulano, wala naman lagi ni nangawat lagi. Di naman lagi ni kawatan. No? So,
Makamatikod sila nga, uy, nabago naman ni siya. Kung bisyoso ka, uy, nabago naman ni siya. Di na lagi ni siya muhinani, di na lagi ni siya magdroga, di na lagi ni siya himo ana, gamit ana, gabuhat ana, no? So makamatikod ang mga tao sa imong palibot nga adunay kausaban sa imong kinabuhi. It is because kay ikaw mahinulsulon man. Ha? Ang buot pasabot sa pagkamahinulsulon nagapasabot kini sa pagtalikod sa gikan sa sala, turning from sin. Pagtalikod gikan sa sala. Mao ni ang pasabot sa repentance. Pagbasol nga pagtalikod, nga mao ang pagtalikod sa sala. Dili kay nagbasol ka, misamot ang imong pagkamakasasala. Dili na mao, kundi pagtalikod sa sala. O embracing holiness. For example, naa sa likod ang sala, naa sa atubangan ang pagkabalaan. Sa diha nga naghinulsol ka sa sala, nga imong nahimo mo atubang ka karon, ug i-embrace nimo ang pagkabalaan. Gakson nimo ang pagkabalaan. Ug talikdan nimo ang sala nga kaniadto naa sa imong atubangan. Ibutang nato, mo ni ang sala pod sa imong front kaniadto nga wala pa si Kristo diha sa imong kinabuhi. Sa diha nga naghinulsol ka, mitalikod ka ug mituyok ka diri sa kinabuhi nga may gusto sa Ginoo nga ikaw mahimong huli, balaan nga tao. Dili kay imbis turning away from sin, imbis nga adunay repentance, imbis adunay adunay pag-usab diha sa imong kinabuhi, ang brand naman hinuoy na usab, no? Embracing holiness. Tanawa ang caterpillar. Ang caterpillar, kanunay na ako nang ginagamit diri nga illustration, ang caterpillar usa kini ka ulod nga bati. Pangit nga ulod. Siguro kung latayan ka caterpillar, murag di gid siguro ka gusto siguro. No? Kay murag magnilingig siya, kay daghan man sa sabay tawag anang kwan, tutoy man daghan kayon siyang kwan, tiil. No? Unya mo tago na siya. Pag magka-adult na siya, may nahinay na siya tago og balay. Unya, pag abot sa panahon nga mahimo na siyang butterfly, mugawas siya sa iyahang balay ug mulupad siya. Imagine mo, ang usa ka caterpillar, usa ka pangit nga ulod. Wala kay makitang nindot nga color niya. Ako na ibaluan sa caterpillar, kasagaran niyang color kay yellow-green. No? Yellow-green. Apoy green kaayo. Wala na siya beauty. Pangit siya dagway. Pangit og lawas. Walay beauty. Pero sa diha nga, makapuyo siya sa usa ka balay ug bugawas siya sa usa ka balay nga iyang gitaguan. Nga ingon nga usa ka butterfly, ingon kapag kanindot sa alibangbang. No? Na alibangbang na napay design ang pako, di ba? Pako niya napay design. Na pula, na yellow, na black, na white, no? Na mga design ang iyang mga pako sa butterfly, kita mo na? Nga na butterfly nga ang iyang pako niya murag rainbow og color. Ana. Napoy uban nga murag na nag-drawing sa tunga siyang pako, gidrawing na lahi pog color. Makaingon ka ba nga kapangit ani nga alibangbang kaniadto. Pero karon pagkaanyag na sa mao nga alibangbang. Di na ka mahadlok ganang uban. Pag mo adto sa balay ang alibangbang napay mga tinuuhan nga murag naay bisita. Kay naay alibangbang. Di ba? Naam kuan na mo na. Pag naay alibangbang mo bisita sa balay, naa kuno yung bisita. Kay naay alibangbang. Pero sa caterpillar pa na murag di jud sila kaganahan nga mo hikap gani siguro ana. Mao nay simbolo unsa man? Sa transformation. Ang butterfly transformation usa ka nindot nga panag-ingnan sa Kristohanon. Kaniadto sa wala pa ka diha sa kamot sa Ginoo usa ka kapangit nga tao, dili pangit og dagway kundi pangit ang imong kinabuhi sa mata sa Ginoo. Kay ikaw usa ka makasasala, hugaw nga tao nga way pulos, tao nga way hinungdan, tao nga dautan, tao nga yawanon, tao nga puno sa pagkadautan. Pero sa diha nga nakaila ka kang Ginoo Kristo sa imong kinabuhi og na-transform ang imong kinabuhi gikan sa usa ka pangit nga klase sa tao atubangan sa Ginoo, nahimong maanyag atubangan sa Ginoo. Nahimong unsa man? Nahimong
nindot tan-awon ang imong kinabuhi ngadto sa uban nga tao. Kung kaniadto ang imong kinabuhi, puro siguro dautan ang nakita sa mga tao sa imong palibot, na maingon sila, unsa man ang tawhana, wa gyud kabakuhan. Ha? Pagka kawatan ba ng tawhana, pagka palahubog ba ng tawhana, pagka sugarol ba ng tawhana, pagka adik ba ng tawhana, wa na gyud nay kausaban. Pero sa diha nga makaila na sa Ginoo, maingon sila, hala, nausab lagi na siya. Di ba? Matingala mga tao sa palibot, hala, nausab, di na lagi siya mainom. Oh. Ha? Di na lagi siya manigarilyo. Di na lagi siya, wala lagi kita lagi ana niya nga drugs. Di naman lagi siya adik. Wala may mga barkada na nga adik lagi. Pag naa na gani katingad-an sa imong kinabuhi, katingad-an nga kausaban sa imong kinabuhi, buot pasabot, galihok ang Ginoo sa imong kinabuhi. Amen? Pero kung wala gani katingad-an sa imong kinabuhi, kung wala gani nakita nga kabag-uhan sa imong kinabuhi, buot pasabot, wala pa gyud ang repentance sa imong kinabuhi. Caterpillar lang gyapon ka. Pangit lang gyapon ang imong kinabuhi sa mata sa Ginoo. Ikaduha, evidence of renewal. So, sa diha nga ikaw gibag-o sa Ginoo, adunay ebidensya nga makita diha sa imuhang kinabuhi. Unsa nga ebidensya? Ha? Change attitudes and actions. In other words, ang imong kinaiya mausab. Kung kaniadto siguro kay kanang chismusa ka, hindi nakachismusa ron. Ha? Kung kaniadto siguro kay kanang himalikas ka, hindi nakahimalikas ka ron. Kung kaniadto tingali kay ang sala lang sa ubang tao imong nakita, ug wa gid makita ng imuhang binuhatan, dili na karon. Kay aduna na may kausaban sa imong attitudes. Dili na ka hinawayon siguro. Dili na siguro ka palaaway siguro. Dili na siguro ka magbutang-butang siguro sa imong igsuon o isig kaingon. Kundili maayo na ang imong kinaiya. And actions. Kung ang imong actions kaniadto kay sukwahi sa plano sa Ginoo, sukwahi sa kabubuton sa Ginoo, mga action nga diin nagpakita sa imuhang pagka tawhanon o pagka makasasala, karon nga naila nimo si Kristo sa imuhang kinabuhi, lahi na ang imong mga actions. Unsa naman mga actions? Unsa na ang makita nimo sa imong mga actions? Siguro sa kaniadtong wala pa ka sa Ginoo, panahon Domingo, padulong ka sa bungan, siyempre sa diha nga naa ka sa Ginoo padung nakasimbahan. Action, di ba? Di ba na ginaingon, action speak louder than words. So aduna nay makita diha sa imong kinabuhi. Kung kaniadto padulong ka sa imong barkada kay makigtagay dito mulakaw lang gyapon ka. Padulong na ka sa Bible study. Di ba? Mas lindot man ang mga aksyon na. Mingon na imong pare nga, oy pre, siya. Mingon ka nga, dili pre, kay padung ko sa Bible study. Nami Bible study ron. Lahi na. Dili nakapareha ka niadto, nga mulakaw tuod ka, pero masangit sa barkada. Na? Muli og, wala na, susapinday na. Pula ng hasang. Na? Dili na inana. Aduna na'y kausaban sa imong mga actions. And then, bearing spiritual fruit. Aduna ka na'y bunga. Gadala ka na og espirituhanong bunga. Ang sagay itong espirituhanong bunga, gani? Ang sagay itong fruit of the Spirit, joy, kindness, ano pa to? Faithfulness, love, goodness, self-control. O kana, self-control, usa ka, bugat kayo na sa usa ka Kristohanon. Yan naman. Pagka mapinungganon sa kaugalingon, sa Bisaya na. Kung madala ka sa kalihukan, sa kalibutan, ya Kristohano na ka, ang problema nimo wala kay self-control. Ano man? Wala ka nimo kini nga fruit of the Spirit mapinungganon sa kaugalingon. So kini na mga 9 fruit of the Spirit, apil na dito ang katong akong gingon ganina, love, faithfulness, kindness, goodness, joy, holiness. So pag yun, basta ka ng self-control, peace, gentleness. So, kanang siyam o 9 fruit of the Spirit, mao na ni ang imong dalahon sa imong kinabuhi sa diha nga nahimo kanang Kristohanon. Pangutana, makita kaha ni sa imong kinabuhi ingon nga bunga. Dapat atong mapakita kini na bunga sa ato ang kinabuhi, kining mga bunga sa Espirituhanon.
Tanawa ang kahoy nga gina-pruning. Ang kahoy i-pruning siya para unsa? Para mamunga siya og daghan. Sa diha nga ikaw nadakpan sa Ginoo, apil sa Ginoo kana nga pag-pruning sa imong kinabuhi, ang paghinulsol sa imong mga sala kay aron makapamunga ka. Kay kung walay paghinulsol sa imong mga sala, walay pagpamunga nga may tabo. Kung saon nimo pagpamunga, nga dili man ka mahinulsulon sa imong sala. Dili pwede nga mag-usa si Satanas ug ang Ginoo. Dili pwede nga mag-usa ang mantika ug ang tuyo o tubig o mantika. Sulayi, bisag ang mantika ug tubig, di na sila pwede magkuyog. Mupaibabaw ang mantika, ana. Bisan og tuyo ug mantika, mupaibabaw gyapon ang mantika. Ang Ginoo pa kaha. Ang dautan ug ang maayo, dili pwede magkuyog. Ang kahayag ug ang kangitngit, dili pwede magkuyog. Kung palungon nimo ning suga diri sa simbahan, muhulip ang kangitngit. Pero kung musiga ang suga, wala kay makita nga kangitngit sa sulod. Bot pasabot, dili gid na sila magkuyog. Ang imong kinabuhi, ingon nga Kristohanon, dili pwede og dili maayo lang taon nga magkuyog ang imuhang bag-o nga kinabuhi ug ang daotan nimo nga kinabuhi. Dapat aduna gid na siya'y panagbulak. Kung dili ka maka-embrace sa bag-o nga kinabuhi o sa kinabuhi nga balaan, posible naga-embrace gyapon ka sa pagka makasasala o sa daotan nga kinabuhi. So dapat adunay pag-pruning diya sa imong kinabuhi. So since kay prayer meeting man nato ni siya, kinahanglan after sa imong transformation through repentance, after sa imong evidence of renewal, aduna kay prayer focus dira sa imong kinabuhi. Unsa ang imong prayer focus sa imong kinabuhi? Pray for strength to obey. Kay lisod kaayo nga mag-obey sa Ginoo sa laktod na pagkaistorya. Mag-obey sa will sa Ginoo. Mag-obey sa tandog sa Holy Spirit. Nga naman, gusto ka og transformation sa imong kinabuhi, repentance sa imong kinabuhi. Gusto ka og renewal sa imong kinabuhi, pero ang imong lawas, ang imong unod, di man gusto. Ha? Di man gusto mo sunod. Ang imong spiritual life, gusto siya nga maghinulsol og bubiya nining mga salaa. Gusto niya tabangan ka. No? Nga makatalikod sa mga sala, nga supak gayod sa plano o sa kabubuton sa Ginoo, pero ang imong lawas dili man na mo in line dito Mabitaw ingon ni Paul na adunay panag-away diha sulod ninyo, which is ang spirito ug ang tawhanon nimo unod nun nga pagbati. Mao na nga i-pray nimo nga mo follow ang imuhang unod nimo nga mo obey. Pag ingon sa imong Holy Spirit nga ayaw paghimo ana, dapat mo sunod ang imong lawas, ang imong unod. O kinahanglan kini o kusog aron makasunod. Kay kung huyang ang imuhang huyang wala kay kusog sa pagsunod, di gyapon ka makahimo sa pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo nga nagpakita sa kinabuhi nga adunay kausaban. So kinahanglan i-pray nimo sa Ginoo nga aduna kay kusog sa pagtuman. And then pray for daily revival in the heart. Sa ako nang gikaingon ganina, ang paghinulsol dili kini one time nga himuon nimo diha sa Ginoo, kundi ang repentance sa kini ka ongoing. So meaning adlaw-adlaw aduna dapat revival sa imong kinabuhi. Kay og kini nga revival maangkon nimo kung adlaw-adlaw pud ka gahinulsol sa imong sala. Mana everyday ka nga ga-pray sa Ginoo, everyday pud ka magpangayong pasaylo sa Ginoo. Kay, usa ka na kapagpakita na ikaw makasala at ubangan sa Ginoo, kinahanglan nimo ang kaluoy sa Ginoo. So before mo adto sa tuang prayer items na to, no? I challenge you to na mag-ampo, no? I encourage personal and corporate prayer. So I encourage you to pray kanang ikaw lang at ubangan sa Ginoo, and then corporate prayer. Corporate prayer, apil na dira ang family prayer. Kinsa sa inyo diri nakahimo na ana nga kamong pamilya nag-ampo anay. Ha? Anak nimo, asawa, bana, na kamong pamilya nag-pray together. Ako among hagiton nga buhaton ninyo na.
pray together. Inuman. Imong mga anak makita na niya sa inyo. Bisag baby pa na sila, gagmay pa sila, kung nakita nila nga nag-ampuanay mong mag-asawa, makita nila, makasabot sila, na kini nga family, usa ka Christian na family. Usa ka Kristohanon nga pamilya. So, gawas sa imong personal prayer, magpahigayon ka o magbuhat ka og corporate prayer diha sa imong panimalay or family prayer. Then, I challenge you to walk in God's ways, adlaw-adlaw diha sa imong kinabuhi. I challenge you to walk in God's ways diha sa imong kinabuhi. Adlaw-adlaw, lakaw diha sa mga pamaagi sa Ginoo. Kay kung naglakaw ka diha sa mga pamaagi sa Ginoo, ikaw makahimo sa mga butang nga diin mao ang magpakita sa usa ka transform nga kinabuhi. Adto ta sa ato ang mga prayer request, no? Kini ato ang prayer request kining inyohang personal na mga concern, no? Diya sa inyohang mga kinabuhi. Nasayod mo kung unsa inyohang mga ginaagian karon, no? I-pray na sa Ginoo kung unsa man na siya, panalapi ba, may panglawas ba, balatian, relationship problem ba, struggles ba sa nakinalain ng mga nahitabo diya sa imong kinabuhi, struggle ka ba sa imong pag-alagad sa Ginoo? Nag-struggle ka ba sa imong pagpakigbugno sa imong tawhanon na hunahuna o kinabuhi nga diin nasayod ka nga supak sa kabubuton sa Ginoo, di makapalipay sa Ginoo. Kung nag-struggle ka ng iriyaha sa imong kinabuhi, hagiton ko gyud ikaw nga idangop sa Ginoo ang tanan. Kay wa gyud lain makatabang nimo diha. Ako di ko katabang nimo. Ang Ginoo ra gyud makatabang nimo. Si pastor dili makabag-o sa imong kinabuhi. Ikaw di ka kabag-o sa imong kinabuhi bisag unsaon pa nimo. Pero kung imong itugyan sa Ginoo nang imong kinabuhi aron bag-ohon, kaya kayong bag-ohon sa Ginoo. Wala nga idangop ka na sa Ginoo tanan. Unya, atong tabangag pray si Ate Amay, no? Kay kanang kanang paborito siyang kitkitunon siyang itoy, no? Pinaakan na niya, no? I-appeal sa pag-ampo, no, nga kay nagluya ba yung itoy sa balay nila, no? Marag na ginahinay na sa kabalaka kung matigok to, no? Pero na bakunahan naman hinuon na siya. Pero ato lay pray sa Ginoo na kay usahay man god ang anxiety man god, usahay bisan og bakunadon na ta, usahay pag atakihon tag anxiety, manudplan magyapon ta. Mabalaka gyapon ta, no? So atong i-pray sa Ginoo nga walay bisan unsa nga dili maayo nga may tabo, no? Nga ang Ginoo magapakita og pabor pod kay Ate Amay. Unya, i-pray ang inyong mga personal na mga prayer request ninyo. So, kana lang siguro gihangyo nako ang tanan sa pagtindog kay para diretso na ta unya atong iduko atong mga ulo og magaampo kita. Yes, Lord, dalaygon ka Ginoo taknaa karon sa kagabhion. Salamat Ginoo sa imong pag-uban kanamo sukad kaganina ug hantud karon. Salamat Ginoo sa imong pulong nga di naga-remind gid kanamo may tungod sa pagka may nusulon o pagka may nampuon nga kanimo Ginoo. Lord, I pray na ikaw padayon magpatalinghog sa mapag-ampo nining imong mga katawhan Ginoo. Wala ko masahit kun unsa man ang ilahang mga gina-pray diha kanimo, ginapangayo diha kanimo. Pero akong hangyo kanimo Ginoo na ikaw magpatalinghog, magpamati silang mga pag-ampo, gipakita nimo ang pabor diha kanila, pinagis pagtubag yun silang mga request sa ilang mga prayer, sa ilang mga hangyo nga kanimo Ginoo. Padayon usab ikaw na mag-bless sa among pagpabauli karon uban sa pag-amping sa mga kinabuhi diha sa dalan, hantod na maabot mi sa among tagsa-tagsa ka mga panimalay o Pinoy-anan bisan na sa among pagpangatulog karon gabi, ikaw magauban ug panalipod kanamo halayo sa mga kadautan, katalagman ug sa mga daotang elemento Ginoo. Ako ang ginasalik ug ginatugyan kanimo ang tanan, in Jesus name I pray. Hinaot ang gugma sa atong Ginoo Kristo, ang kalinaw ug ang pagkikambit makig-uban kanato hangtod sa walay katapusan. Pinagi sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. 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 Maayong gabi sa tanan.